Gibunal-bunalan hangtod mamatay ang usa ka iro sa dakbayan sa Mandawi. Butang nga gireklamo sa iyang tag-iya. Desidido kining musang at gayud og kaso batok sa responsable. Ano ang report ni Nico Sereno? Hustisya para kay Cooper. Kini ang gipanawagan ni usa ka pamilyahan sa Mandawi City sa nahitabo sa ilang pinalangga nga Labrador. Wala damha nga nakagawas kini sa ilang balay niadtong miaging simana. Human pang ita ang iyang chain. Dayon naabot sa usa ka tindahan sa may barangay Kanduman. Didto giingong gipuspusan kuno kini sa usa ka tindero og buwad human simhuta sa iro ang karton niini. Gingong gigamit kahoy nga gilambos sa makadaghang higayon. Kagahapon, nag-abot ang tag-iya ug ang gireklamong namunal sa iro nga gipatawag sa barangay hall. Ang katong owner, mapayag sila case. Even nga nagpasaylo ang katong nagpatay pero ibaw man ta nga iro ang tao na duglaber ko sila. Pero ang kuan ang akusado nagpasaylo. In fact, nihilak ko hapon sa barangay. Wala una nagpa-interview ang tag-iya sa iro apan mihatag sa GMA Regional TV og detalye og mga videos nga nahipos nila sa insidente. Wala hinon makuhai sa CCTV ang pagbunal. Apan nakuha sa laing video si Cooper sa wala pa ang insidente, naghigda ra kilid sa karsada. Wa pa namo makuha ang habig sa gireklamong namunal sa iro. Pero sa pag-atubang niini sa barangay, Sumoto iyang gipuspusan largo. Unya nga ako niingon nga patyan na kay rumuang na. So iyang gitiwasan. So mao na inisya na to nga naibawa dito based sa istorya sa mga tao. apan gihimaka kini sa tag-iya kay inatiman ang iro, buutan ug dili agresibo. Hilabihan ang kaguol nga namatay kini ug wala sila'y nahimo. Laing hugna sa hearing ang ipatawag sa Kanduman Barangay Hall ugma ug giimbitar ang duha ka habig. Matod ni Kapitan, kinsa mo'y ABC President, kung dili kini mahusay, mo-issue ang lupon sa Certificate to File Action para makasangat na og kaso ang naagrabyado nga pamilya. Sa pakisusi sab namo, wala pa na blotter sa Station 6 sa kapulisan ang hitabo apan gi-refer una ang reklamante sa Barangay Hall. Nico Sereno, Balitang Bisdak.